Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid malikayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras at pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan magaano gyud pamati kanang sa pagdayong katulog mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan, Osami City. Health Testimonies. Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko. Inahan kong Rayna. Nganong gisupak mo ang gibaon ko kanina? Unsay. Anaa ikaw karon sa kalibutan sa mga tao. Tungod sa pagsupak mo sa akong gibaon kanimo, nga dili ka mahimong mo paduol ni mo hikap sa gamhanang salamin. Apan matod sa amahan mong hari, imo panuon kining gisandigan kay gipanalipdan mo si Alan nga kalibutanon. Si Alan? Nakita ko sa gamhanang salamin
nga nagkita na kamo. Tinuod yun di ay nga ni anak ko sa kalibutan. Oh, mahal kong anak na prinsesa. Gikauban mo na ang nilalang nga kanuon ay mong gisundan sa pagtanaw sa gamhanang salamin aron sundan ang iyang kinabuhi. Usa ka na sa gisupak mo nga mahug ang pagbati mo sa usa ka kalibutanon. Hinungdan nga nahimo ikaw ng tiguang. Tiguang? Husto. Mao kanay kanunay nga isulti ka nako adtong usa ka linalang nga dili gustong mutapang kanako. Nahimo ikaw nga usa ka tiguang. Ug sama sa gisulti ko kanimo. Wa na'y makaila kanimo nga usa ka prinsesa. Kay mas matiguang ka pa kay kanamo sa amahan mong hari. Ug likayan ka na sa mga tao tungod sa kalaksod sa imong panagway. Dili. Gipahinumduman ko ikaw karon pinaagi og damgo. Kay sa damgo mo lang kita mahimong magkita. Maong maglisod ka sa paghinumdum sa tanan tungod sa imong katiguangon. Unsa? Dili na sama ka ni adto ang kalantip sa imong memorya. Maong ako na kini ang nagpahinumdum kanimo kung nganong nahiabot ikaw diha sa kalibutan sa mga tao. Inahan kong Reyna. Gipangita ka og maayo sa amahan mong hari karon. Tungod sa wa madayon ninyong kasal ni Prinsipeng Henry. Apan wa ko siya tug-ani sa portal, paingon diha sa kalibutan. Tuod kay ni apa sa hilabihang kasuko ang amahan mong hari. Nahadlok ako sa posibleng isilot niya kanimo. Inahan kong Reyna. Sa pagkakaron, antos lang una sa pagpanamastamas sa mga kalibutanon. Ila kang tamayon o posibleng patyon. Unsa? Apanalipay ko na apa kanimo ang imong gahom. Kay nakahimo ka pa sa pagsilot sa tao nga dili gusto mo tabang kanimo. Apan hinumdumi, limitado na lang ang paggamit mo sa maong gahom. Maong ayaw kinig usiki. Inahan kong Reyna. Posibleng may nadakang labing mahinungdanong butang gikan diri sa atong gingharian. Nga mo'y hinungdan nga nagpabilin pa kanimo ang imong gahom. Ampingi kini. Unsa ang maong mahinungdanong butang inahan kong Reyna aron ako kining maampingan. Unsa? Alan, uy, naunsa man taon na inyong bisita nga gipakyaw man ang katuog, naghapon man gid og katuog. Ay, kapoy tingali nagmaayo na eh. Kung mumata na siya, pagigsorteha nga papauli sa ila ha, puli ah. Ha? Ay kung ingna, nga papuyon nimo siya dinhi sa ato. Kuan ay Sa kining... kuan, pagigsortehig tarong. Basin karon nga nakapahuway na siya maayo, mahinomdom na siya kundiin siya gikan. Nay. Ay, himuan lang na ikaduha ni mong asawa, bay. Hanggaw gini mo, Binaldo. Mukhang type, magkas mong tiguang. Mukhang type. Subutuon mo na ako. Ikaw lang kayo mo asawa na rin, ha? Unsa man? Ikaw. Ako na naman ko yung asawa. Ikaw, man. Ikaw lang. Ay, nagduduhag ko itong sila gani. Kagins pa amo ni Prinsya. Katong hiwi kay BTS. Kanap ng tiguang na. Napay na akong di madrawing. Nya, lubot sila. Puti pa to. Oo. Hiwi mo kay glubot. Hiwi. Wala bilihok. Bilihok ang tiguang. Pasalamat ka nga limitado ang akong gahom. Mahiagom kaunta sa kong silot pagpanamastamas mo nako nga usa ka prinsesa sa among gingharian. Abangas ka? Ingon ka ba? Basi maulian na siya. Siya silutihan. Kung magkapahuay na. Maom ng Japon! Hiskot ng Japon siya nga. O siya ka prinsesa. Kining, tagadiin man di ay yung kamanang. Layo. Layo kayo ang akong gigikanan. Tinood yung tingalibay.
Nagsakay ni siya eroplano o helikopter baga noon. Yan, natagak ni dos kakahuyan, natagak ni. Nganong dili man ka mumutuo nga usa ako ka prinsesa. Og nahinumdum na ko nimo, Alan. Ikaw ang hinungdan kung nganong nahiabot ako dinhi sa inyong kalibutan. Oh, unsa? Mao na nay. Uy, kuya, wagod anong tiguwa nga gud. Ambot man ay naglibog yapon ko siyang gipanulti nay. Unya, unsaon man na nimo siya? Wa man siya klarong gisulti nay o diin siya gikan. Gawas siyang giingon nga ilang gingarian. Mga oras naglisod ug hangtod karon. Wa ko kibaw nga nung asa ko no siya. Siya sa duay bibaw nga nung niya sa diri sa tuwa. Unsa gingharian? Gingharian Unsa man lagi. ibuti ipasabot uy? Pasagdalan na nato siya nay nga magpabili na din sa tuwa. Unsingan? Dinhi sa ato? O magsusi sa akong di karol nay ha. Wa ba gyud siya mauli? Uy, sama ka. Okay plano mo uli sa inyo? Ay, okay kalipay dito eh. Sigihan lang kog lumlum ni Alan. Awawa, palibak ay. Gisgutan mong gud nato. Hello, Lan. Asa di ka day? Dugay lagi ka na uli. Kuan, lisod kay bagong stepping nga gitudlo na ako ni Day Sheila. Hibaw na ka. Taod-taod na kong wakasayaw tungod sa kong pagmabdos o pagpanganak ni Day Jenny. Murag, nanggahi ang akong mga tiil og lawas. Uy. Lipaya ka na ko day no kung di na ka kamao mo sayaw. Naanasab ka ana ha? Bitaw uli na day oy kay gabi na. Awon sa man, kuhaon di ka day lang sila. Ayaw na. Sugatan lang ko sa may iskina. Okay. I miss you. Bye. Bye. Love you. Ha? Love you. Sapa dia eh. Sige na, bye na. Ay, Day, paulit na lang ko Day Sheila eh. Kanag-atanan ako sa Alan sa iskina padung sa ila. Ha? Muna na hitabo ninyo ganina ni Naldo? Oo niya, asa naman ang maong tiguang? Nasa ato day. Unsa? Uy, nga nung kutaw na naka magtiguang sa inyo, uy, nga wa ka makailaalan. Luoy mong kayo day. Bugal-bugalan sa mga tao. Sugod kali bugal-bugal sa Pinaldo. Lasiya, uy, nga nung kutaw ni sugot ka man. Ko anday ako ra magunta ng pakanon. Basin gigutom siya ba? Likod kay sultian god. Apan hilo lang una. Kay niya na tadapit punuan santol. Niya siya din ni mag-standby. Hain man. Uy. Wa nang ba din yung tiguang? Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na gi bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa batang hangtod sa iyang tiil nya maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit yun siya ba kumaon na pud ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon gi 3 times adin ako siya gipatik na hapsay na gid ang pamati. Makapamatod po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma ug na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Aw, niyari mo din sa kusina, nay. Ay, gisuwayan ko unta og pakaon og otro. Kay tigpanihapon naman sad. Aron ba unta mahinomdom na ni siya taga diin na siya. Aron ato na nang matod sa ila, uy. Apan mo magig kuno siya mahinomdom, uy, kung asa agyon ang padong sa ilang gingharian. Siya di ay Alan. O, day. Kabati anak niya now, uy. Day.
Dili na tuod ingon anak kalantip ang akong hunahuna. Apan maayo pa ang akong pandungo. Nakabati pa siya sa kong gisulti, Alan? Nakabati kaayo o gisakitan ko. Mubalik na lang ko sa may sapa. Ha? Unsa? Oy, gabi naman ron. Maayo dito sa may sapa kay way tao. Way mo tamay ug mapasipa na ko dito. Ihatod na ko, Alan. Kuan ka na pakuyog ni Tatay Martin ni mo, Alan. Pero sa dili ka pa mulakaw, mahimo bang mahibaw kung unsay imongan? Akong pangan. Amy. Ako si Prinsesa Amy. Prinsesang Amy? Muna yung pangan? O lagi naldo. Nganong kidaman to ninyo dinis ilang Alan, uy? Nga makahadlok magkatong tan-awang tiguwanga? Ay, bana ni mo ay. Kiluoy ko na siya. Ansa? Murag ibog to. Naibog itong tiguangan niya, day. Naibog. Unsa? Grabe makatutok ni Alan ay. Ug, ang yung sulti na mo. Nga si Alan ko nung hinungdan. Nung naabot siya din sa atong lugar. Ibog dito. Unsa-unsay ngan, uy? Gilang. Nga sa ato pa nakailas siya kang Alan? Ingo mo siya. Gilang kay, nakuhaon niya sa bayalan ni Amgo. Asam na sa bayalan, ha? Wa pa rin mabalik. Ikaw man sabgod. Dugay ka kang ni Anhi dinhi. Ako noon. Ikaw na to ni Kuyog sa paghatod atong tiguwang sa may sapa. Uy, mala! Nikoy! Kagabiin na ron. Ungo pa lang to niya. Balbalon mi. Unsa? Dinilang ko. Siguro. Ayaw kalimot, Alan. Amy ang akong pangan. Prinsesang Amy. Prinsesang Amy? Salamat. Salamat akong prinsipe. Alan! Unta na niyo eh. Alan! Tay! Masunod niya. Okay na siya din, he. Palayo mo ko ka, tay. Doon, direrong kadungog ka. Dinilang ko eh. Disansya lang ko. Ay, ikaw ragoy, nibati na ko, Alan. Wa gyud di ay ko masayop sa kong pag-ila sa imong kasing-kasing. Prinsesang Amy. Kung malisod ang paglitok mo sa kong pagka-prinsesa, imi na lang, kay wa man sad ko sa among gingharian. Likoy yun gihapon yan sulti anda. Sige na, biyain ako ninyo, kay nagpaabot na to ni mong gwapang babae, apan itom o kasing-kasing. Amy. Alan, tana oy. Gabiin na kayo. Wait na rin ba't na rin sa kaplaslayat ay. Ato lang mi Amy, ha? Basta imo ni kagustuhan nga nila ka din, ha? O kung unsa mga galing, balik lang sa amo. Sampita lang ko. Salamat, Pero Alan. ugma, siguradong balikon ti ka din, eh. Imo kong balikon, Alan. Ngano ko kipasaligan pa magindi mong baliko nimo? Dahil uy kayo, uy. Hatta na to na kong pagkaon, ugma. Ugmay ko hunahuna nga, buhatan lang ako siyang payag dito dapit sa may sapa. Unsa? Ala na yabag ka na? Day Carol. Ngano ko ta nagpakabana magkatong tiguwanga, uy? Sahi nung kita'y matiguang, day. Unya kita'y ingno na naon, isalikway sa uban. Wa ko makauyon sa imong gibuhat, ha? Unsa pala ng tiguwanga na? O baka ha, nagdanag sakit o matakdan ta? Muray ato, ana. Moong di ta mag-away, likayi siya. Day Carol. Pero alam mo bang namumuro ka na?
ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit kaninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga